Don Macario. Don Macario. Sosyal. Ato siguro dagayaw. Kita taman tayo mayaw. Ay, ato dagayaw. Nga na kukuyaw. Ne, nag-imar mo data kukuti sa kamaw. Kasla kalog tibisukula. Alay, ingay. Abaya. May isang ipon na tingataw. Iko naman, Ne, ada trabaho. Ada trabaho. Trabaho madam kira dila gay ayam. Agay ayam inya ti ayamam. Komon ati la. Sana kasjay. Ano kadam maakas ko muna po na. Kaya mo ti trabaho ikanda ka ti trabaho angkel. 1.5 ti may sa oras. Wow, 1,500. Kaya kumot na gidulong ti daluyaw. Nang ka nga gituron ti daluyon. Agtatader ka lang nga kastaniang. Tapos nadaji ka sa angot ti garrita me. Uy, nagtatader ka lang di sa angot ti garrita me tapos nakanganga ka. Uy, nakakasta ka na. Iruan mo di may sang ipon mo. Ako nam iruan mo di may sang ipon mo. Tapos no ata gumatang, ante, royal man nga lipok. Puna na ipon mo. Ante, cookman nga lipok. Aramitan na nga opener. Munag nga dangraw. Nadakano mo nagnadangraw. Kay saktuan mo na kang ango na. Til mo na supay kagatsan mo aday. Manuti tawon mo uncle ay Manong Don. Sila nalipat at samot tayo. Nalipat taon mo. Kaisang samot tayo. 60! Ay na naglabas mo ni Iamang ko, 60 titawon na nga mga nagkastaro pa na. 60 titawon na 60 si senyor. Nasapa mo pa nakalungtot mo Hindi ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. At asawang! Awang nga raw yung... Ay! Balowin no talaga nga awang, baro. Tunay nga raw yung agbirbiro ka. Ay, nabakang kamutan, bak nga baro. Ang pili ka, ni Ingen, wino ni Sulay. Ay, kumpur ni kanya yun. Yan yung mga yan kanya. Naina. Nagutog mo naman. Nautog mo takarkar, mama. Inyati kaya mo ka raw, ni Ingen, wino ni Sulay. Ada kayong katuwan, ada kayo yung mga ngaw kanya, kalungon lugay. Suleng! Nabayagag tilubong at tatala nakakita tao nga talong pangal na. Ay, duduwati pangal ti tao. Ni data ni uncle talong pangal na. Ayam na ka. Dati ni talong pangal na. Apay nabutog ka mo. Ni sir, talong pangal na. Ako rin ka tayong tortino ni sir. Ibalod mo ma. Kita ni sir. Nagdakkel ti tiyan na, kasta. Kadakkel ti panagayak na siguro ti kuana. Ni bato na atama asawa mong sir. Apa ya sir? Wait, kalakyan mo, nakulukul ko sir. Nasa kiibot ka nga una. Yan ko na na. Kalakyan ka na. Kalakyan nga talaga sir. Article ka raw. Bulogak sir, bulog. Nadangraw. Nadangraw. Nadamdangraw dataw. Uncle Don. Kadigtigos na kano suleng. Uncle Don. Nagmatso kayo. Nakikitaan nyo ta, absyoner at takarabong upiyaw. Mayat tayo mo pa nagbarbarukong mo, kaslak pitsun di manok. Amam na nga ramitan tatay. Kaya mo tayo, dapat na lang iba kayo kanya kayo marami da. Marami. Nang amaw, man. Sampay may. Ay nga ramitan tatay tayo ngayon. Abungkil tayo. Pare-parehas tayo na. Alay, sige. Na, medyo nangtol mo siya. Weh, nagwapo ka mong nang tol, dati kalugong mo ni Malka. Hindi ka pa inggamas. At aramidan tayo angkal. Danggama. Nunya ti aramidan kinyam, aramidan kiniingay. Na, nuiniggamang ka, iggamam ni ingay. Nuinungwang ka, ungwam ni ingay. Nuinaput ka, apot ang maningay. Ay, alanganin natin. Apay talanganin nga kunam ngay. Ano yung sa tayo baga makaramida ka? Well, kasjay. Ang kansyon kami ng tisuling ti may isa nga Ilocano song. Tapos nung inigaman na taulong, iga na mo ti ulo. Manipod ulo, pagpababa. Kasjay manipod ulo, pagpababa. Maudi, mati pa ng salakan mo mo. Agpasamo ka ba, say? Siguro dinayan na datoy ang uso Star Margarine. Alay, sige. Ikalak kang tatay na, igamam ti iman ni Sulay. Sino ti kaya mo nga masawa kinyami nga duwa? Bagay kay nga duwa na. Bagay. Nagswerte ka no siya ti masawam. Apaya? Hangkag luto.
hangkag lablaba, Wow. hangkagin innaw, Wow. hangkang adaldalos yung unag tibalay, Wow. kunlas nga amuar aramidon, Nya. hangkamangmangan, Di ba tayo? ito sa dumo, di ka biguton. Ay, nasursurti ka no sakti maasawa. Tapay. Wow, napay ko na. Oh. Han tapulos nga ang kapulos nga pagsisidaan iti bagbuong. Hindi ba rin no? Ha? Apaya nga ito di kayo nga padin nga pagsidaw ti buguong. Ibuson ta pay di asin. Eh, mau. Kaya ko lang ka na. Nagaprat dati lang kaya. Sige naman di mga. Ay, dyan ang di mamit, sumala tayo, kumansyon tayo. Ay, ingay, ada maririnak tila kay. Jay, At tagamod ng sabaw. aguray ka man. Ni, maditipiting ni Pulsuna. Ada kargam. Nakargaan ka. Win natural, literal dati nga makargaan ka, talangang kagarot. Di kaya mo nga sa uwan at dagamot mo. Ikas di mo maduwa nga kikimaw. Ikas di mo niya, di duwa nga kikik. Ay, dakarga na. Kusi ko na. Alwada, Pumulog kami man titugaw, tagasam may. Tugaw. Alay niya mo daw nila kain, imbag takwa. Magpay ka dito inatayan. Tano, kuha, makaagas kami, makatulong kami ba? Amo maya albularyo kami tinanatayan. Tumugaw ka, tagasam na ka. Talaga pinagbalda ka doon makaryaw. Wow, Don si Kangar dito makaryaw. Ay, bata po. Medyo niya ang kagdumdumog, malasok ta parukong mo. Ang pikit ka, pikit. Sumurot ka lang kanyamay. I-relax mo ka Relax magpagay. ka lang. Tiliwag di mang gagamot Kidom. Kidom mo. Inya tinakan mo. Doon makaryaw. Amo yun o sino mang gagamot tayo nyo. Doon makaryo na ka na. Lalaki ka, babae. Bakla. Ne! Agore ka. Inya tingkargam. Pinapaitan. Ne, pinapaitan tingkarga na. Naluko dato nga mang gagamot Ikatong saan? Maday. Apay ta kinargam. Ito kinaya. Isok pinayan na naturay ka ikatong saan? Maday bakla. Ne! Nauyaw dato nga mang gagamot. Aguray ka man. Aguray ka mo. Amoy may batang suling. Aguray ka tapos ka lang. Kabutong laksan. Ne! Kaya ko tara ng medimay. Ako, nautog ka nga mang gagamot Inya tinakan mo. Doon makaryaw. Inya pa'y tingkabil mo. Ayas pugay. Nay, piling dato nga mang gagamot. Bukol takwan inted na. Inya tingkargam. Bukol takwan. Bukol tipakwan. Abay ta kinargam. Magaraw. Ibay ta kinargam. Nagaras ka. Ay, animal ka mang gagamot. Nauyaw ka. Naik katon. Awanon, nagasanon. Ayos ka! May ito ba nagpagpag... Nagbuhayaw mo tanunod ka. Tatay nga normal, tatay. Normal. Kaya na! Naagasanan. Ay, naagasan kan. Medyo kumusta ngay tiri ng tata. Nagbuhaya ka. Ay, inyati ka na. Inyati tagbo nga reseta. Intulubigat, akwa. No, di makataktakki kan ti agsapa. Kay takkim ti jay bukol ti pakwan na yung kabilda. Pinapaitan. Ti jay bugwan ni takkim yung ganat yung mabati lang ko agarin sa ko yung bukol. Ilambong mo sa iso ti inuman. Donasyon. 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 Di kagbayag ka, natural lang kagbayag ka, nagasanda ka. O aguray ka, taya ba't di mang gagamaw? Kanyo ka. Sentimos ka unti. Ate mo piling ka sa kasunggo lang. Magmating kay gatang pagasan. Alay. Ang bayag ka, winutan, isuplik di gamot mo. Agay makamukay ta naman niya. Nagasan ni Don Macario. Alay, sige. Tadar ka ka. Tadar. Tadar! Nakatadiran, animal ka. Alay. Agoray ka. Ituloy tayo tayo kuha tayo tatay. Kasi ako mansyong kami ng tisuleng. Tapos hindi ka man na paulong, ika na mo yung ulok. Okay? Okay. Go. Sala ka. Go, maestro. Sala, Uncle. Sala. Palakpakan kayo man ni Don
gargar nga may dupo-dupan. Una, napanap na pa siya, itibang lang. Napanap na pa siya, itibang lang. Napanap na pa siya, una lang. Ay, aguray ka kasi. Aguray ka man! Ngayon, nasapa pa nakalaos mo. Nag-imar talang lang nga, kasla ka lang tayo kay bubang nga piyal. Ang tukaw ka ba ilan? Stipot ka lang di tata, tiltilo mini makaryaw. Nandamada ka nga taltilan, dati ba? First come, first serve. Well, nag-imar pa itagong mo na eh, kasla palatang tinyog. Pambansang ilong, Duterte. Dumanon ka dito'y, doon Makaryo makaryo. taak tugaw ka. Tugaw. Alay, Uy, kataya lang. saka wala nasinanon dito ang Nasinan nga. Nasinan nga bulatay. Nag-imar nga rin tiramay na niya. Nagkakawag. Kaslalaya. Ngayon, puminatayan, nagluto kayo, linayan, pumuluting kayo lang dito. Ah, doon makaryaw. Ako rin ka, pumulod ang buti tugaw. Ready ka? Awang mo, tinabulod na tugaw. Umulog ka kumatugaw, ajin Wow. eh, tugo di dansa. Bulutin mo man palang data may isang tugaw. Oh, ready ka na? Hindi niya inagamak kanya, ano hindi gamak taulam, igamam madyulo niya. Okay. Igamam ulo ay mababahina. Igamam ulo ay mababahina. Igamam ulo una na ay adayo kapayalatan. Igamam ulo ay mababahina. Yan di babati ulaw. Okay. Inya di babati ulaw. Pinapayag ka oh. Lapayag. Lapayag kita Lapayag. Check ta. May kanyang suleng. Condense. Kinyak kalangakang. Dito yung lapayag. Lapayag. Inigang ang lapayag ay nababaina. Inigang ang lapayag ay nababaina. Aray! Kuya, Abay, di ka kikitan. Linapigos na. may piningaw mau. Ibaga naman yung baga. Ay, baka mo ka na. Baka! Kanya na ka na yawanan na nabagingaw. Ako rin baka. Ato yung naglasto ka, lalakayang kalagarudaw. Ako rin baka. Law-law kami nagiguyog tinya mo. Nagkarit ka mal. Inigamak lapayag kuna na. Kaya na yung kapayayatan. Inigamak lapayag ay mababaina. Yan, ti sumarno lapayag mau. Ake, sumarsanong mo na siguro pangal ko inot. Pangalda Hindi na ka. kanay. Nyamit tuntun makaryo. Sa isintaan nyos kan. Agsasanga taurumot mong. Di ka pa'y amo parte ibagbagain. Data ni Muge. Okay. Oh. Pangataw Ay, daw. labi ni Muging. Ang kala niya naramit ko kanya marami dong kinaingay. Oh, go. Inigamak muging. Imababahilang. Inigamak Muging. Kuhay ka, kurato ka man. Inigamak muging. Ay napapaina. Inigamak muging. Una na. Ay adayo ka pa. Inigamak Muging. Ay Kapay nga nagpigsamal. Sobrang sa may ayatan na kanya. Oh, may ayatan. Nagkabil ka mal. Nya tiba patimuging mau. Ake, dan ang gagawin ko rin naman. Ma, ako. Agong lakta ni oh. Nagimar nga rin tagong nanay. Kasla na patlog na pala. Literal lang. Inigamak agong. Agong. Ay, Aguray ka man! Kuya, Nagangsag! nagansad sa ibayaw. Napang ka nagpauyoy niya! Nagpauyoy ka! Nagangsag! Punasa mingin. Nagangsag! Punasan ka! Kuradaw! Kurada. Punasak! Hindi po! Kabalinaw! Bigmanglo ka daw! Bigmanglo! Inigamak agong ay mabaka.
Inigamak ako ay mababayi na. Inigamak ako muna na ay atayo ka pa yayayak na. Inigamak ako. Kaya ako ray! Pag ang sunna mo ta! Ayong kay Gorgaduhan. Ang kauray sumanao ta, sumapli mo ta samaw mo. Kapirti sa luna, animal ka. Nyati ba pati akong mau? Hindi ba pati agong? Bide. Ay, mati nga mabalin Kita ne, Alang nga kawalon ni suling datang iwa mo. Data ni Baba. Baba lu. Tini. Sige. Ikaw mga chika. Ingin chika ni. Inigama. Time. Ay mababayi na. Inigamak time. Ay mababayi na. Inigamak time. Kuna na. Ay kapahayag na. Inigamak time. Ay mababayi na. Tibab ka ba? Ay, sobra na raw. Kanay lang ang subran. Igagagaram sa mo doon makaryaw. Makurkurso na daan ka. Gusto ko timilaw lang. Kursunada lang nga dal malaga. Oy. Nyati ba pati timid mo? Babati timid. Karabo ko. Karabo ko. Tengah. Inigamak tengah. Ay mababayi na. Inigamak tengah. Ay! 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 Apa yang narawit na? Sobra ka mo. Tagayayat ka niya na. Sobra na. Binagkal mo mal. Apan na mo linungas. Alam ka na yung na mga kabalin sa mga pagkamkamal yan ang mga madidala namin. Huwag ka magkiri ko na. Na, ina. Mati dapat nga ka maasawa. Matiit ti papatay mo. Tagbukil mo. Inigamak tengah kuna. Ay adayo ka pa ay ayatat. Inigamak tengah. Hanggang! Pagaya mo, mal. Uray na ingarit saka. Nyati ba patengad mo? Barukaw. Ay! Barukaw! Nadaanon mo dati pagbibiyag tubig. O madar kayo. Ay, nay, doon makaryaw, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum chili with tire black. Hindi naman kung ano ba ka kay kayo ako madano na eh. Ay, kayo-kayo ka nga talaga. Oh, sige, Sige, daw. agpili ka, petroleum chili with tire black. Nya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Ito lang, pangato mo na pababaga. Medyo Ito yan. Pinya naramit ko taparukong mo, isa ramidong kiniingay. okay na. Ready? Inigama. Agura! Nautog mo takarkar, ma'am. Sagsakana mo rayo pa, may ramidong ka. Hamo na ito makasitig tani at batog tani, ma'am. Inigama. Aguray ka! Uray! Uray na. Isaltog ka yung takitaludi ka nagsabat takitam. Inigama. Ang uray! Aguray, urayin nakpa. Makatoy man, makatoy. Tani, oh. Urayon nga balpas pa ni Suling sa kaumiggal! Napuro pa ka itutok ta speaker king Natulong ano? Inigama. Baro. Aguray ka! Nay, mas matutok ka. Nay! Nay, saksak ko na papalumaw. Ang kauret tumtumog malusok tabarukong mo ko na. Mag-suicide ka. Inigamak barungon. Loading. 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 Nakapaw! Nakaribis kami, nakapoy signal dito yung kwamang kamanang. Lina ka. Inigamak barukong. Loading. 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 Uy na. Awan signal Inigamak barukong. Connecting. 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 How? Kamamali ka sila na eh. Pinawala. Aguray! Ang pa di kansyon. Oh. Inigamak barukong.
mo, kasdyan ulit. Inigamak barukong ay mapapahirap. Inigamak barukong. Abuhay ka ng malampas. Inigamak barukong. Itaanon mo narigat ti mabibitin na sakit ti puso. Inigamak barukong ay mapapahirap. Pagkalam! Inigamak barukong ay mapapahina. Inigamak barukong kunana ay adayo kapay ay ayatag. Inigamak barukong mahina. Sabi may saingay. Inya. Inongwak barukong. Ay! Murado ka. Uray, umuwag pa ya. Urayong pa'y nga malpas ni Suleng. Umuwag pa ya parang kumaw. Inong ka. Agat lakasa. Kaya speak of the senyora. Inongwak barukong. Ay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yay! Limito man! Ay, laure lang nagsungat. Sungabay, hindi mo makakisay. Pagdaksa na tautog ka ka. Inyati ba pati barukaw? Ruso. Ruso. Inyati English ti Ruso. Ada saan, hindi mo taluran, tinurid-nurid. English ti Ruso. Yan English na ti Ruso. Mabaling ng barukaw. Madam, ano niya ti English na ti Ruso? Ti Tagalog na sikmura. Wow. Pero ano po English ng Rusok, madam? Di Yan niya matidam mo. Kayo, madam, ano pong English ng Rusok? Ng sikmura? Ako, naiinis na ako sa'yo. Hindi ka naman. Stomach, English. Stomach, kinurik na kay stomach ko, pituka, kunala. Istabak na ko ka. Among, ti English na ti Rusok. Ganggam. English na ti Rusok, Toy. Indasan. Indasan. Apay tayo indasan sa ingay. In the Father, Indasan. Indasan. So, at English ti Rusok. Indasan. Indasan. Net English ti Rusap. Indasan. Indasan. Net English ti Day. English natin mo, gang. In the father. Datoy. English tayo. English na tayo. Imin na. Datoy. Imin na raw. Datoy. In the father. Namurus. Sungat English ti Rusok. Indasan. Indasan. Sige. Ay, sungawping amo yun English ti Rusok, Indasan. Apay, ta Indasan. In the Father, Indasan. Indasan. So, di ba kamto kini kapsa mo ating nasakit to indasan ko kunam. Dito na indasan. Inigamak indasan. Ne, apo mo nagsamo tayo bilaw. Ne, tagi pagkastara sa askong gunggunaw. Inigamak indasan ay mababaina. Inigamak indasan ay mababaina. Kaya, Abay, di ka kisitala ka na mo disnugon dati yung Indasan ko. apay sila lagi bagakin yung madanukap. Ilo ko lang kanya naman. Ay, iliw nga. Inigamak indasan tunana ay alayo kapay ay ayakit. Inigamak Indasan ay mababaina. Nyati babati indasan. Istumak. Dasani, istumak na datapusan. Tapusan. Madam, ti istumak, chan. Wow. Baka paternut ka nga lang kay animal ka. Tapusan. Kita katapusag mo. Na! Naman mga lamarong kayo tayo tugkol ko, abunggo no biga. Apay ay ay. Kadagdaga!
Mayaman niya talaga natoy. Apo minatayan tumawa taman tirik. Apa yan, anong tiray? Tugtol ko tapusag na, mapalabas na bulan, bunubon data. Nabanaguri ka mong halukay ka na. Sige, pusag. Data na pusag. Tama tayo pusag mo. Inigama pusag ay mababain. Diyan katindog. Dati katindog na may no atindog, ipulpul mo talumap mo ka. Katindog garaw. Ipaturay mo di maltutan na. Kawang mouth. Inigama. Lagi maragpay lagi di ramay na. Adams na. Kimalangakang ramay. Inigama pusag ay mababain. Inigama pusag ay adayo kapay ay ayat. Inigama pusag. Nyati ba pati pusag? Pusong, data ni pusong. Dati mo ti pusong ko ni batok ti butones. Di tapos, ay natin ti pusong mo, baka sabali ti mapataltala. Data ni, aguri katay katasinyal na. Kabilang kasinyal na. Basta. Nanapaw! Ulo nga, pili ka mo, baka ang tatag mo data. Ay, ano ang tatag-atag, ang isip dalong bayan. Aya. Alay. Inigamak puso ay agalo-alon. Inigamak puso ay agalo-alon. Inigamak puso ay nanadin ay ayatid. Inigamak puso ay mababahihan. Nyati babati puso. Agade raman. Rama. Lagi Rama. Inya pa nagkurang dati at ito'y tingak remang. Si Itan. Dati si Rama. Dati yan. Rama. Sus. Ay namadaanon ko dati patultulak. Ay, niyam awan. Upos. Yung pagkanyak na nabagas. Ay na, madaanon ko mo lang. Makaputa mo lang ako ditugit di ka manang. Kaya kasi kadakkaw. Nangay, kasjay karugit. Kadagdaga. Kasano kadakkalakaw? Nainyamot Ang tao. tatog. Kapag dupol ang araw, dangaw mo nag. Makamot, magdumakay. Ay, Lumakaamong magkadumakay. Agaw. Among nga itong lingdan. Inigama. Ay, ingay. Alam nga makibiyanga mo. Sige lang matuwa na. Gitno na kayo ilaya mo, di kiningay. Kuray ka! Pati mga kikinag Tanda ba? Among lagi kang siyang. Ay na, nagtursok ka mo. Parusukak na rupa. Awan na rusok rupa. Dipinti nung mga ikaw. Sige, makialamak mo tao. Pag-ibilbil. Manyakis ka mo. Dati ang kinabatit mo. Isumot yung kinautog mo. Inigama. Lada yung laya na sigaw. Takil tibilo na natin Inigama. Agura. Abay, timid naman taman mo sa ramal. Ngayon pa nagdumog na kaya ikakakay mo. Baka malusok ka marunong lang ay. Makabasol ka suling. Aguray ko na. Inigama. Nagtiktigar-garak siya ha. Tataan lang sa makakauti ramati lakay. Nyakarga na dati ang kal. Lagi baru mo. Ay na. Kapay aso ka. Itangal ko data di bilya 6. Alay, sige. Inigama. Mga panirubos ka mo. Ay! Kuray ka! Awampay lang! Ay na, natanon mo di ruangan tilangay. Gang ganado nga. Litaw! Litaw! Napatultulan na di ruangan na. Inigama. Kuray ka! Sige. Basta lang, layan pa lang. Kami layan mo mo. Ay na. Duwa kayo na. Nandiyak pa kahit nag-suicide sulay. Wala mo ito na, lakay mo. Diyan kaya. Baka ma-infeksyon na dito. Inigama.
Ipay na, kamo kay nagtano. Isaltot ka, tagsabat nakitam. Aguri ka, may dupol. Ini ka makaiti. Ini ka makaiti. Ipay na. Kalalas unsin to, di tayo wala ng pam. Ini ka makaiti. Kang! Niga makaiti. Na, dara ka umaw, nagbayag ka man. Hindi na nagtampok gaya. Takal masay! Unang no, jengay. Tapayas nga jengay. Bilat. Ang apalitan, bilat. Amaw! Takal nga talaga datoy. Ako pamtiduwa nga dakulap mo. Dabay paglugnakan luwang na. Na, ako taman tapay nilawag. Tapay nilawag. Nay! Thank you so much, Don Ayan, palakpakan tayo man ni Don Macario. Ayan. Thank you so much, Uncle Don Macario. Mapalapas di ba nung awal daw? Nakuhay mo! Kuhay ka! Kung ka ba taon? Kiss ka, kiss. Ayan. Uncle Don Macario, salamat for being sports. May isa ka nga ng kisay, wino ng bawas, iti ladingit, iti pamilya nga nasitngan, iti family Pulido. Ayan. Mapalapas di ba nung aldaw? Mabuyam J Group ang Ayan. YouTube. Sakbay ta ka nga itulot, aghay ka pa di YouTube me, ayan ti adaji ka YouTube, ayan ti camera ti YouTube, ay, ayan. Kuya ko na, artista akon ko na. Artista akon ko na. I love you kayo, amen. I love you kayo, aya, amen. Tatay, Don Macario, sinundo na kay Jay, tatay, tulot na kamutlaang. Kunting katahimikan lang po, pambadayaw kini Don Macario. Awan apo, tinarire, tay tulot men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulog, ijay kayo ilaang likod. Dakas apo ti marsage. Dakas nga masagay. Aglisi kay tapaknan na. Agoray ka, dapat umulwanan dito'y pagbintakan ti inek. Ilatang. Ito ti pagroram na. Itulog na kan agoray ka. Baka yun na data ka lugong na ipabalon mo suling. Don Macario, ang kagsubsublin mo mga managbubutong kami. Nalagkikiktuta ka na kanalyaw. Ang kagsubsublin Don Macario. Naibilin mi amin, naipabalon mi amin. No, mailiw ko kanyami at patag-inap ka lang. Ang kao may agpakpakita winukwata, managkikiktot kami. Sige. Itulog na kan, kunting katahimikan lang po. Aguray ka tayo tulog na ka Don Macario. Lisyan yung nakag, lisi kayo tamay sagit nakas. Ay na Don Macario! Ay itulog na ka na dyan katwang abiyagan. Ay sabay lang po mga tanasayaan na dumanong ti kararuang manong ko. Ay Macario! Nagadudasin mama. Nagadusin mamat kinyan. Alright, nakay may apong kakawin na dapat apo tiya may kadwa nga set miniingin. Ayan. Once again, nakikiramay po kami sa Pulido family. Ayan. Hang kayo pa'y ngagaw awit apo, tati mabuyayo, kasla halo-halo, umununag, umimimas, rumabrabi, umimpintas. Palakpakan kayo ng tingas ulit. Salamat na yung pagkarabi ka na kayo amin apo, nga awan tilabas na.